19 katao ang nasikop sa otoridad sa El Salvador City sa Misamis Oriental ug maramag Bukidnon diyang nagpahigayon og iligal nga tari-tari. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dakpan ang napulo ka mga sospek nga nagpahigayon og tari-tari, lakip ang tulo ka mga minor de edad sa sitio Kisanday, Maramag Bukidnon. Sumala sa kapulisan, dugay na kuno silang ginareklamo sa mga residente sa lugar ug karon lang naaktuhan. Balog na sa prisuhan ang mga dinakpan ug mag-atubang sa kasong paglapas sa illegal gambling law. Samtang siyam ka mga individual ang nadakpan sa El Salvador City Police nga nagpahigayon og illegal nga sabong sa Poroxais, Barangay Amoros, El Salvador City sa Misamis Oriental. Na-recover sa ilang posisyon ang tulo ka mga manok panabong, duha ka patay nga manok, kwarta og mga gamit pangsabong. Na may mga matikdan, may illegal gambling o mga illegal drugs na mga kuan. Ipaabot sa mong buhatan aron atong maksyonan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.